Perting lipaya sa mga bata, nagdayon sa desk nga gihatod sa lokal nga gobyerno sa Tagum City. Kay mas komportable ang ilang pagsulat, hilabi na nga built-in sa lingkuranan ang sulatanan sa mga bata. 35 ka mga steel desk ang nahatag sa gobyerno sa Tagum sa New Balamban Elementary School. 24 sab ka desk ang nahatod ngadto sa Apukon Elementary School. Kabinet og lamesa alang sa Libuganon Integrated School. Padayon nga punto pero dili na all kahoy tanan. Combination na steel o kahoy. Mas likon siya Paul kay steel na eh. Unlike sa puro kahoy lang. Anytime magkabukon o wala kanto kay imo lang i-paint and then ang iyahang sulatanan plywood man amo na mauna og daot kay tukon man sa mga bata nilang bulpen kana lang moron sa plywood na lang kana sulatanan niya dili na sa kilid ang sulatanan ng tubangan para pwede sa walhon lipan right. Suportado ni Mayor Ray Uy ang pagpaugnat sa kusog sa matag barangay ug purok sa syudad. Nang hatag sab ang LGU Tagum ug mga fiberglass board ug poste sa volleyball sa mga eskwelahan ug purok. Ug mismong ang mga trabahante pa sa LGU ang nagtaod niini. Gisigurong mulahutay ang mga gipanghatag nga gamit sa lokal nga gobyerno sa Tagum kay gihimo gyud kini sa motor pool sa syudad nga gisigurong pulido. 7 ka mga purok barangay ug eskwelahan sa Tagum City ang nakabenepisyo sa mga gamit basketball ug volleyball. Gawas niini ng hatag sab og cabinet ug canteen tables ang syudad. Peng Alinyo, Newsline Philippines, stay safe.